Mga igsuon, kanang stubbornness or kagahig ulo, dako di ay naog epekto nato. Kay sa ebanghelyo karong adlaw, ang dato kabalo na gud unta siya nga ang pobre nga si Lazaro nanginahanglan og pagkaon pero wala gyud niya tagae. So in the end, siya maoy nag-antos sa kalayo sa impyerno. Mga igsuon, kung magpabilin bitaw ta sa atong kagahig ulo, kanang stubbornness, in the end, kita maoy looy. Mao nang mutuo ko anang giingon, one word is enough for a wise man. Mga igsuon, kung badlongon gani ta, dapat one word lang gyud, usa lang kapag badlong, maningkamot na intang magbag-o. Kay kung dili gani, ang ending ana, kita gyud mooy masumbalikan sa bad effect. Mao na nga, before I end, na ako'y ibilin nga quotation nga akong nakuha sa una pa. Mao ni, you will never understand the damage you did to someone until that same thing is done to you. Alang sa mga bata o batanon nga kusog kaayo musukol sa ilang elders, ayha paninyo mabati ang sakit nga ilang gibati when that time comes nga that same thing is done to you. Mga igsuon, akong balikon, you will never understand the damage you did to someone until that same thing is done to you. Ato ng pamalandungan, mga igsuon,